Hello guys. Nining time guys. Gikan mi ani ilan Ma'am Amy. Pauli na kami guys sa amo mismong panimalay. Una ko mo uli sa amo di ay muhapit sa ko una sa nanay isang in. Pagkahuman uli na pugkod ngadto sa among panimalay. Ug mao ni ako ang agian guys. Nagbaklay ko pa dong sa sentro sa among lungsod sa Valencia. O nakita na ko ang mga view sa mga buwak o view sa mga kabalayan nga dinhi gayon sa sentro sa Valencia. Ato makita ang mga sakyanan ani guys. Mao pay paglarga ang uban. Og ang mga tindahan ni ini guys, wa pa gyud ni mga abli tungod kay buntag pa. Ang sayo mo abli ani guys ang mga bikiri. Kani mga tindahan pagkakaron guys, mura naglaag-laag pa kini karon kay ang amo ang kanihing merkado giguba pa man. Bag-uhon pa ang merkado guys, mao na nga nakatibulag ning paninda karon. Ang uban niya na sa highway. O tungod lagi kay buntag pa alas 5 minus pa kaayo ang biyahe. So dili kayo sirok ang mga agianan ani guys. Og nagbaklay lang ako pa dong pauli. Kasagaran jud guys, dili jud ko mo sakay. Magbaklay-baklay ko kay makahatag manigmayang panglawas ang pag-hike-hike. Nilabay ko aning amo pong dakong tindahan ani guys sa sentro sa Valencia. Aduna nay pasayroan dai padung sa bukid. Nga ang tag-iyaan na kaning dako nga mall nga ato makita aning dapit sa may tulay. Mao ni ang dakong mall sa Valencia guys. O duol ni sa may tulay. O nakita po na ako ang amiga ani gabaklay na naninda ni siya og kanang kuan. Itong humbang nangka. Mo na amo ang saligando jud nga ani jud palitatanan ang amo ang mga palitonon. Duol sa may tulay ang dako kaayong tindahan sa lungsod sa Valencia. Mo ni tulay sa Panangatan guys, kung Sangatan Bridge. Taas-taas po gamay ning tulaya. Ang ilalom ani guys nay dagkong truso ani nihuot kay tungod atong bagyong Odette sa laktod good guys nibalhin ang suba dire nas merkado agi wa na mo subay sa suba kay nag-ali naman ang dakong truso ani na pa nihuot pagani ni guys pero di lang nato mabidyohan kay to sa ilalom. Taas-taas po niglakwon. O ning maong tulay makita na nato ang amo ang pinuenan sa luyo sa hospital sa Yunalim. Kaning baybayon nga akong gipukusan guys, mao jud ni among dahikanan ana dapitan na mao ni suba. Pagkakaron ay ni ali nga bunbon. Sa una largo kung dunay baha, wa pa may baha pod ron. Na pod nag-ali-ali na po ning bunbon. At bang sa Yunalim
Nag-hospital guys, atong makita. O gani na ambulance nga nagparking oh. Og ang suba pod kanhi nga sud-sudlan bitanlan ni Ma'am Flor og Ma'am Imi. Sakay-sakay magbuting sila og pambot padung sa ibabaw. More pod ni guys padung didto sa ibabaw. Og lawlaw no pug gamay ani. Pero di ka kabuylo kay kanang naaman po'y nabaw sa isig kadaplin. Og sa akong pagtanaw guys, nakurat ko. Kay doon na day pusti nga nangihi oh. Day pusti guys nga nag-agas. Alangan man waterfall. Kay postman pusti oh. Karon pa ko nakakuha na ni guys nga samo di ay tulay. Doon na di ay kuan kanang poles. Postpol. Tanawa guys. Kaya nako lain mo nagpabuhagay ang pusti di ay. Baklay ko guys. Siging baklay hantod nga makita na din guys ang amo ang dalan padung sa barangay. Tiaw ba po do? Layo pong tulaya guys. A few moments later. Tuod man ako maning duty karong adlaw Martis. Kauban sa mga kagawad guys, pero akong kagawad karon gaswap og si Ma'am Crystal. Amo nga kauban na ni guys mga BHW. Kay na-mill up mi og mga form para sa amo mga trabaho. Tanod og BHW. Nagkadaghan mi diri sa barangay hall guys. Kay gikuha amig mga pictures, mga signature sa among mga ipangpilapan nga mga trabaho. Duko-duko lamang ni sila og pamill up guys. Ug mao ni among tanod. Akong kauban nga tanod guys, among BNS, si Bernie, si Parimakoy, si Kagawad Crystal, og si Ma'am Nimpa. Di makita nato si Ma'am Nimpa guys, kay to sa iyahang secretary room. Exclusive ang iyahang room guys, to sa sud. So kami diami sa sala ra sa barangay. Og pila ra may sugilanon guys, may uli nako sa ako ang panimalay kay maniud to. Og maay ako ang nakita guys nga dunay mga mananagat nga nagsingabot. Mao nang niadto ko sa ubos nga bahin sa baybayon kay ako silang gipick upan og camera guys og kinsa kini. Og moy ako nakita ani guys si Alvin. Moy pay pagtumod og si Tatik. Amatod pa nila guys, nanubid kuno sila pero si Alvin way kuha. Kisa nakakuha? Ingon man si Tatik. Buntod. Kisa buntod. Guys, maara to akong hulagway sa Bukod nila na bang gitaan na ng
bunsod. Karong adlaw og ako mayon guys. Nais na mo tek? Awhagon ko kamo sa pag-subscribe sa akong mga videos kay dako na kani katabang sa ako ang paningkamot og ingon man Nagmay jamo man. ako mayon Nagmay guys. jamo bang. Bye-bye. Ayo. Ingon rak. Dila. Ito ang tapang gidaghan. Ha? Okay ang tapang gidaghan. Nagmay jamo po pakanon. Sampagon. Ha? Siguro man murag Daghan day kuha bunsod tek. Mga pila ka sako. Oh, yahay.